Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Nakita si Wilma og Aling sa tungaan sa mga bata. Nagkasulti ang duha. May bati og tumang kaluoy ang yaya sa iyang nibawan. Midola magsuon uban kang Jennifer kang Wilma. Sige Jennifer ha? Ato na mi. Kuhaon man meron si Yaya Aling tita. Sakay lang mo. Kaya hatod ka naman sa inyo. Ayaw na iha. Salamat. Ma, ipapahawa din ni Papa si Yaya Aling? Ngano man ma? Butan man si Yaya. Nganong ipapahawa siya ni Papa ma? Oh, ada Jennifer. Dahil nang gawas na di ka mo. Nasirgi ato na ta. Sakay na mo tita ha. Sige na, ihatod man mo na mo. Oh, bito day. Init na baka ang panahon oh. Naglagiting ang kainat. Ihatod mo mga bata. Ipagawa na ni Ma. Ipapahawa si Yaya ni Papa? Oy, nga na pag mo na imong gisgutan day. Dugay na to oy. Uray kaso na to oy. Ayaw na mag-ihatod Jennifer iha. Patuon ako. Mag-taxi rami. Nang Aling, sige. Day Jennifer. Ato na mi. Mga anak, tanak ka mo. Dali na. Ginoo. Kalooy ni day Wilma. Yaya Aling, hilak lagi ka. Naluoy ko nila dahil. Labi na kang day Wilma. Sige lang Yaya. Kung gusto kang mabalik sa ila, okay lang. Masugot rin na si Uncle. Nabitaw mi dagang helper. Dili ko mabalik dito sa ila, day. Dili. Samtang naapa ang ilahag amahan. Ano di ay? Bati ay nilang papa ni Glenn na Yaya? Ay, dili ka pa magkasabot, Jennifer. Ayaw na lang ako pangutan, ah. Nala, sige, ato na ta. Tora dito naghuhot ang driver. Dali nang day. Basta, ingnan ako si Uncle. Nga kaywa naman din sila Yaya si Glenna. Pabalikon lang ka namin dito. Dili lagi ko indajen. Dili na. Saan ginay? Ato na ta. Ang pawayo na mo no, Felix. Paniudto na mo. Kuhaning para paniudto ninyo nung, oh. Salamat, sir. Paspas yun na mong manabaho nung da. Nahuman man dayon ang ipabuhat kong silbing divider ninyo. Ate, kinako mga sakop, sir. Basta kumpleto lang po sa mga kinanglanon. Hardflex naman sa mga gimo para divider. Hadali ra kayo. Kung wala ang mga bata kay ihatod ba sila sa tungaan, ang inyong trabahoon, ang pagpinta lasabdong ha? Oh, sir. Hadali ra kayo na, sir. Sige. Pariudto na mo kay murag gihubak ka naman. Ugma na lang balik. Kung wala mga bata, pahuway lang una na, kay giubo ka na. Salamat kay sir. Tungod kinisingot ako, sir. Dali na mo si mo. Birting, tana mo. Salamat na. Naporma na yun. Naporma na yun. May kanila pagkabuhat. O pintan lay kuwang. Mahumanda yun, sud lang sa daw kaadlaw. O ugma, kumpleto na ni. May sikinan man. Oh, ang mga bata og si Wilma. Sugaton ko. Unsay pasabot nga ko nakita sa bahay. May mga pinutol nga kahoy nga niya sa upos. Nga naman eh. Nga naman ni Ma. Nalaki mga kahoy. Padayon lang una mo sa taas mga anak. Sige na. Lindon, Lina, nayanday mo. Nag-lunch ba mo, mga kids? Pang anong na ay mga putol nga kahoy? Saon sa mana? Kupon ang paipa? No, dili oy. May gipabuhat lang ko. O pasabdon ko na kamo bahin, anak. Wa pa mo ilahans, no?
O gihuwat sa buong mga kids kay gigutom sab ko. Adto ta mga si gawas. Sina. Ibutang na mga butang ninyo. Kuya, pangutan-an na tayon si Papa. Kung sa may pangutanan ninyo, on niya na kada, okay? Gutom na ko, kids. Tapas mo ng bitok ron ako. Ibili na ng bag ninyo dito. At tumata mga si gawas. Sige na mo, Wilma. Ate man ang mga bata. Muna ko din sa kanan, ha? Order mo sa gusto ninyo, kids. O ba'y naningog? Kung may gustong orderon? Kag gusto ninyo, fried chicken, adobong, baboy, di ba mga mana? Sige na rin doon. Kaglina, vegetables, o... Ako ni order para nila. Excuse una. Naunsa man mo, nagpagkahilo man mo Lindon, Glina. Iha, kano ba? Pa, anong gipapahawa ba ni mo si Yaling? Naunsa? Kisultian mi ni Jennifer. Pag umangko ni Tito Chito. Classmate man sila si Kuya. Tuan ako no sa yaya sa ila. Butan man si Yaling pa. Anong gipapahawa man ni mo? Igo na muna. Ayaw na ninyo guys ko tinidis ka na. Wow, may pagkaon good. Sultihin lang mi pa. Anong gipapahawa ni mo siya? Husto na mo ha. Igo na. Adto na sa bahay magsulti bahay na. Bullshit, nilakaw ha. Hatod na rin tong order kong pagkaon. Di ko na diya, Wilma. Huwag ka din eh. Pasag di ko makiksulti sa mga bata. Sige, ikaw mahipaw, Vic. Ano bang gamay na may ikaon ninyo? Nagtimi-timi mo. Murag isabutan ko ninyo na. Nag-snacks mangod mi dito sa kantin. Ugwa kay... Maungwa kay sila gutuma. Kung makiksulti ka sa mga bata, muuna na lang ko uli. Ayaw ma. Watami. Kuyog lang ni Ma. Ayaw gini mag-brainwash ang mga bata, no? Vic, please. Okay. Sabay na ito magsulti. Pangayo ang bilbi. Huwag ka pa mo tubag sa mutungutana pa. Anong gipapahawa man ni mo si Yaya? Luoy na kayo si Mama, oh. Husto na mo, ha? Husto na. O sa may gisulti mo sa kong mga anak, ha? Wilma? Vic, huwag may kisulti si Mama na mo pa. Huwag ni siya mutugaan nga. Imo din gipapahawa si Yaya Ling. Sige lang ilag si Mama. Giaway gid mo siya. Pero ayun siya musulti na mo. Lindon ikot na. Gusto na nak. Dol na ta sabay. Igo na mo ni anak. Vic, please. Dol na ta sabay. Please. Muna ka itong kisulti ko ni mo. Haay naman sap ng Victor ni mo, Mia. Buntag pang milakaw. Hapon na lang, wa pa. Gitawagan bitaw na ako, ma. Unattended man. Busy lang tingali. At tumang ko na siya sa ilang opisina. Abi mo kunsaro sa Mia. Hangtod karon nga bisan og mipakita sa iyang kaayo ka na si Victor. Pero dili ko kalikayan nga may pagduda gihapon ko niya. Ma. Mao ka na'y tinuod, anak. Tungod pa kay hangtod karon, wa pa gid mi makasal? Usa ka na sa hinungdan. Ma, gipasabot na ta niya, anak. Ug ako mismo nakasabot na. Unsa ba hisabtan mo? Ang giingod niya nga daghan gihapong magtiayon nga magkabuwag bisag kasado. Mao ba? Unsa sab na? Ug tinuod man sab gud na, ma, dili ba? Daghan tag kaila nga grande pang ilang kasal. Pero human sa duha ka tuig nagbuwag. Ma, igo na lang na akong kamatirud-ano ni Vic, ma. Gimahal ko niya, labi na karon nga may anak na mi. Ug ba tanawa ra gud, oh? Tanawa itong kahimtang. Okay na kaayo. Kisay magdahom nga makapuyo ta og mahalong apartment. Og karon, mobalhin na usab tag bag-ong Pinoy-anan nga giingon ni Vic. Ang inyong pagpagkasal mo ay mahinungdanon ka na ako, Mia. Nga may bendisyon ang inyong pagpuyo. Labi na nga may apo na ko.
Ni ano siya, ma. Sugaton ko. Itanaw ko sa apo mo, ma. Vic! Babe! Dugay lagi kayo ka. Idaan lang ka, busa ka na ko. Sige, ako panawag ni mo. Anatandad man lagi. Huwag ko ka alinggat. Sorry. Nagkamit-agam nga miss calls. Mao nga may uli na lang ko. Kailangan gud si mo pang paw. Ngano naman sad? Ang uwa. Hain si mama mo. To akang dudong. Gipabantayan ako. Ngano man? Musulti ko rin mo bahin sa duha ko ka mga anak. Ha? Ngano man di ay? Gipapuyo ko sila karot sa bahay nga giingong ko nimo. Dugay na sila diha. Ha? Wa ako makasabot. Unsa ipasabot mo, Vic? Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!